May buntag na itong tanan. Akong pagabasahon ang kasaysayan sa Biblia o sa balaang libro. Ang Juan Bautista gipadayag ang ikapitong silyo. Sa dihang gitangtang sa nating karnero ang ikapitong silyo, may kahilom dito sa langit sulod sa mga tunga sa oras. Unya nakita ko ang pito ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios ug gihatagan sila pito ka tumpita. Laing anghel nga may dalang bulawan sudlanan sa insinso ang miabot ug mibarog sa atubangan sa bulawan nga halaran. Gihatagan siyag daghang insinso aron idugang sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihalad didto sa halaran nga diha sa atubangan sa trono. Ang aso sa sinunog nga insinso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios misaka gikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. Unya gikuha sa anghel ang sudlanan sa insinso ug gipuno niya kinig kalayo gikan sa halaran ug gilabog ngadto sa yuta ug dihay sipa kaayo nga mga dulugdog ug kilat ug linog. Nga kung nasabtan nining maong mensahe na sa balaang libro. Ang nating karnero mao ang amahan. Siya ang naghatag ug kaluwasan kanatong tanan. Siya ang nagpamata ug naghatag kanatong kinabuhi karon kita makakita ug unsa ang iyang gimugna nga kalibutan. Katawhanon nagpatigbabaw. Ang pagkatawhanon o nagpatigbabaw ang sulsol sa dautan. Sa matag tawhanon unta nasayod nga sa pagkanaog kanato nining kalibutan kita iyang gikumplituhan. Gitagaan kita kaniya ug saktong panghunahuna ug gibalanse ang atong kaugalingon. Apan ang pagkatawhanon ug ang dautan mo'y naguba sa minugna sa amahan. Pinaagi niining mensahe kani usa ka daan nga ikapitong silyo, usa ka daan sa pagpamata kanatong mga katawhan. Ug karon nakita kanato sa atong palibot ang mga sinyalis nga iyang ipakanaog haron unta ang mga tawhanon makamata sama sa nahitabo, linog, hangin, kalayo nga unta ang tawhanon makamata sa nahitabo. Susama dinhi kanato nga kita unang nasayod sa mga mensahe nga kanaog sa amahan. Atong barugan ang lugar nga balaan isip kita gisaligan kaniya. Nasaktong panahon ang maabot dinhi lugar nga gustong matuki, gustong masayod sa kamatuoran. Andam na kitang musaysay ug magpahibalo kanila na dinhi nanaog ang amahan ug ang anak, ang mga arkanghel ug ang mga hari aron pagpasayod kanatong mga katawhan. Aduna siya sinaligan nga pito ka arkanghel nga nagkupot sa trumpita aron sa pagpahibaw uhudyat sa mga tawhanon nga iyang gipili. Manginaot kitang nasayod, kita usab magmatngon kaysa mga mensahe nga iyang ipakanaog. Matnguni ang palibot tungod
sa umaabot nga pagpamatas katawhan. Sa tanan nga mga gimbuhaton dinhi sa lugar balaan, sa mas paghalad, insinso o aso, mo kinidaan kanato nga masayod umakita sa amahan. Kaya ang aso usa ka daan usab sa mensahe nga gipakanaog nga ang iya nga og gipili sa amahan. Magbutang kamog aso aron makita sa usa ka manulunda o makita kanila o kita maiway sa umaabot. Umaiway kita sa trahedya nga moabot. Nausab kini kahawig sa kapanahonan ni Moises. Sa kapanahonan ni Moises adunay kastigo aron usab makamata ang hari nga si Ramses, nga ang tanang anak nga lalaki nga kamagwangan mamatay apan pinaagi sa nating karniro nga ilang pagayhawon. Ang dugo ipahid sa kultahan ug ang tanan nga mapahira niini maluwas ang ilang anak kamagwalangan. Apan ang usa ka hari nagdumili ug ang iyang mga katawhan kaya ang ilang pagtuo ug pagsalig sa amahan kulang ug sila ni batok usab sa amahan. Nabot ang saktong adlaw kini nahitabo ug didto na sila nakamata nga ang Dios o ang langit ng amahan way sarang ug siya mo ilabing gamhanan sa tanan. Manghinaot usab kanato nga kita mga tawhanon nga gipasayod ug gitagaan og mensahe aron kita maluwas ug makabantay sa maabot nga trahedya pinaagi sa aso. Manghinaot mo tag usa kanato nga ato kanang nabuhat labi na sa mga lagyo natong kaubanan nga wala kanunay ni sa lugar balaan. Manghinaot matag usa kanato kita magpabilin nga mobarog sa lugar nga balaan, mobarog nga iya sa amahan. Moras ka na ako nasabtan sa among mensahe. Dili ako malimot pagsampit sa ngalan sa Dios Amahan sa langit ug sa akong abay Jisan Arcangel. Daghang salamat ug mayong buntag. Mayong buntag. Mayong buntag wala. Ang kasaysayan ni Juan Bautista kamuunta mata. Apostolis nagdaog pulong dili hakpon ang dili angay hakpon ug dili angay kabuton ang dili angay maabot. Manginaot kamong tanan nga magkasabot sa kasaysayan. Ang kasaysayan ni Juan Bautista usa ka panan-awon nga nahitabo na karon, nahitabo na ang usa ka mensahe nga nagikan sa amahan. Kung kamo nagkasabot, kamo gibisi, kamo nawala na ang oras sa pagtawag o sa pag-ampo sa amahan. Inyong gibaliwala kung kinsa ang nagmugna kanatong tanan. Kung kamo nakasabot sa 7 ka arkanghel nagkupot og trumpeta, ana ay usa anay kahulugan. Silang 7 nagitugyanan sa man sa trumpeta. Usa kadalan gatagsa-tagsa kanila, ana ay kabutangan. Utalan-aon nga makita sa tawhanon
usa ka dalan nga makasabot unta ngano nga nahitabo ang dili angay nahitabo. Kaya ang tawhanon kulang sa pagtuo o pagsalig sa mahal. Ang gihimo sa mga tawhanon, ang salapi mo ilang gipaka Dios ang salapi. Gibaliwala nila kung kinsa ang nagmugna. Manginaot nga kamong tanan nga nakadungog sa social media. Kamo magmata na. Ayaw ninyong ipaka-Dios ang salapi. Ug ayaw ninyo bayre ang balay alampuanan. Ug dili ninyo angay ang balay alampuanan hatagan ug salapi. Kay ang amahan wala nangayo og salapi. Usa lang ang gipangayo samahan kaninyong mga tawhanon. Hatagan mo sila ang amahan ug usa kahigayon bahin o napulo kabahin nga pag-ampo ug dili salapi ang kinahanglan samahan. Hatagan ninyo og napulo kabahin sa pag-ampo ang amahan. Ang balay alampuanan dili angay ninyo pagabayran. Dili makaluwas kaninyo ang salapi nga kamo nagbayad sa balay alampuanan ug kamo ang niangkon sa haligi sa balay alampuanan o nag-angkon nga kamo ni donasyon sa balay alampuanan ang kaninyo sa pagsaka sa gingharian sa man. Manghinaot kamo mga tawhanon nga nakadungog sa mga mensahe nga gikan sa kang Juan Bautista sa balaang libro. Basahan ninyong mga tawhanon ug ayaw hugpita ang pagbasa kaninyo. Kakamulang ang makasabot ug kamulang ang nasayod. Basahon ninyo ang kasaysayan ni Juan Bautista sa balaang libro ug sa Malakyas ug ang mga pari gibadlong sa Ginoo. Magmata na kamo mga tawhanon sa kalibutan sa gimugna sa man. Na kami gipakanaog sa man o pagsaysay sa kamatuoran. Ayaw sayangin ninyo mga tawhanon. Anapay higayon nga kamo magbago. Ayaw niyo sayangi ang adlaw nga nagdagan, bulan o katuigan. Hatagi ninyo ang amahan ug napulo kabahin sa pag-ampo. Ayaw kamo pagpadala sa usa ka bisi. Ug kamo nakasabot ug unsay kahulugan sa bisi, manghinaot kamo makasabot. Usa ka bisi ang kahulugan. Being under Satanas yoke. Mga tawhanon sabta ninyo ug unsa ang kasaysayan sa bisi. Kamong mga tawhanon gihakop ni Satanas ug kamo pagagubon ang inyong hunahuna ug kasing-kasing ang inyong gipakadios. Ayaw kamo kalimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios Amahan sa langit. Daghang salamat
Salamat wala. Tabian kanila ni Marcelino ni Alexander. Isa ka na panusa ka daan nga mo ipahinumdum kaninyo. Walay tao dili mo sa salapi. Mayong buntag. Manghinaot kamo mga tawhanon sa kong gimensahe. Kamo makasabot sa kasaysayan ni Juan Bautista. Kung kamo nakadungog, manghinaot kamo magmata. Ayaw niyo ipatigbabaw ang pagkatawhanon. Ayaw niyo ipatigbabaw ang garbo. Ayaw kamo pagsimba sa inyong salapi. Hatagan ninyo ang aman og napulo kabahin sa pagampo o dili salapi inyong ihatag sa balay alampuanan. Daghang nagdala og ngalan og pundok ngalan sa anak sa man nga si Jesucristo. Ilalang gipangwarta, gibutangan nila og pulong nga napo kabahin salapi ang ilang pagsabot. Ilang gituis ang pagsabot, gituis nila ang mensahe ug ilang sabton. Ang aman anaan nila ang tanan. Ang aman siya nagkupot sa tanan. Wala siya magkinanglag salapi. Ang aman nagkinanglan sa iyong pagampo ug dili ka mo magpadala sa sursol sa ikugag sungayan. Ang pagsabot sa mga daog pundok sa ngalan ni Kristo na po kabahin apan salapi ang ilang pagsabot. Kung iyong sabton ang amahan, anaak ang tanan kaniya. Wala siya nagkinanglan og salapi ang iyang gihangyo. Hatagan mo sila napulo kabahin sa pagampo. Dili niyo ibaliwala ang akong gimensahe nga kami gipakanaog sa man o pagsaysay sa kamatuoran. Ug nakita ninyo ang katalagman nga nabot sa lain-laing nasod, manghinaot nga kamo makasabot. Basahan ninyo sa gipadayag o revelasyon kang Juan Bautista. Manghinaot kamo magkasabot. Ug sa Malakias mabasa unta ninyo nga ngano gibadlong ang mga pari sa Ginoo. Sabtan na ninyo mga tawhanon ug dili niyo ipatigbabaw. Ug dili ninyo ipakadiyos ang salapi. Ug dili kamo malimot sa pagtawag sa ngalan sa Dios Amahan sa langit. Salamat. Salamat wala.